Magluluto tayo ng pansit. Kasi overtime ngayon. Lutuan natin sila ng pansit. Ako nang bahala sa pansit. Boy, may taguran tada boy? Yaw? Yaw? May taguran tada yaw? Ikaw na to? First time ko magluto since birth.
sayote dahil sayote. Ano tayo? Wala pa isang isya pero nang wala pa rin pinili. Basta ba, 23,900 ito? Uli na kung usap na short yun. Nanay ko sa number yan, pag-ngayon ko, deklaro mo nang ipurtana na ko eh. Bago ilang kusina, sana na. Na ilang ko, ilang oras eh. Mayroon ko siya bauta rin ilang kanila. Okay, nagninit sila sa oras. Kani sa duwa sa nang usap. Ato na kadulo. Tangan o mantika. Mantika. Para isa sa lamas.
lutoon ba mi ha? Ha? Lagom? Pagod. Ngayon. Oh. Yan. Ganyan lang pagluto. Ulam. Ganito nun, sir. Ganito. Pagkatapos go. Eat. Oh. Luto na. Sinan gamay para Oh. pa ito. Lagyan ng asin. Konting asin. Lagyan ng konting asin. Humuta na eh. O pag ganin na himong pansit, humut na kayo. Ang baho, pansit na. Hindi ba? Nanarli na day. Oh. Balising ka kay marag pabor kay sa init ya. Oyster sauce. Oh, sige. Oyster sauce. Sigurado jud kang lami ha. Di ilamang gipon akuan, bihon. Nga akong lutoon, inator mo. Ayaw, punan tog bihon. Taraw. Guulan niya yung gawa. Di ako giluto. Guul guys yun. Unsan berkato niyo. Lagyan ng tubig. Dili. Tara, ate pakitang galuto. Tara. Akong gigagaw. Are diri gaway kay di ka kuan ka sa aso ba layo ra ka sa aso. Kahuman kanton. Wow. Di na mao katong lami kilawon. Mao na no. Oh, gani. Iya kilo sun. Bubuas sa kutsara eh. Di ka ka ano. Dapat na naon. Yan eh, di na lang kaog kanon eh. Gusto mo ka. Karbo mo gyapon na. Bihon.
Tangan to nag-oyster o kuan kanang patis. Aron ito. Wa na. Forma na. Napansit na gitu ya. Kaya na may popo ah. See? Oh. Na. Ah. Pansit. Bami. Dali lang guys. Gamay ra gid ito ganihayo eh. For example lah. What to po ni. No? Gamay ra gani. Mabitin. Magic sarap na, magic sarap. Magic sarap. Wala ma-magic gina, malamig na gina siya ngayon. Magic naman. Yapil sa yote ka, di na lang. Yaw. Ikaw yaw. Ha? Dili? Lain na si kuan yun? Oh, ang kuan? Ang sinagawa ka na? Polio. Si Polio ba? Ano yapil sa yote eh? Ha? No? Eh, lami na siya kanang kuan yaw kay kumkum ba? Pansit no? What can you say? Lami? Okay kayo. Okay. Busog niya itong mga batos ron. Ito padulaan o. Aron makakita mo. Oh. Oh. Dali yaw. Patok ko gamay. Dali mapagod. Okay. Huwag kayo daw gamay. Atong assistant ko ka. Narato lang ang assistant ko ko. Ikuanta itong assistant ko. Padong na ron. Di mahugasan ron. Ini ka daghan. Ini ka daghan. Gamay ron. Ha? Oo. Ha? Kaya, atong assistant ko. Patay atong assistant ko. Cara din na malamin no, tulog ka mo nagluto. Like tigman. Like kuan, tigsugkay. Tigsan ko. Like tiglunod. Like tigdutso. Grabe. Tinood naman itong kuan eh. Chef. Lami to atay baboy mo. Kana gado. Kung nagpasayan sa gamay, niya. Lagaw, ang katong cubes na igaw. Pasayan dia dito. Ha? Tuloy ka kayo para. Hoy, ang sayote wala ni lunod. Ay, wala naman ito. Ano sayote? Ano naman kan ra? Char, wala ni sayote, char na wate. Yapil sa yote. Pilihanan. Pwede to. Okay, yapil na rin yun. Atagi haon na. Tara, haon na. Mel, ari na Mel. Ha? Anyara ko. Ah, Koro. Si Koro ba? Asa Koro?
Gaw. Unsa man na imong pansit gaw? It all you can agaw. Mag-away ang manok kinasod kasi di ba ko padlupan ang manok. Ay malunod kinasod yun. May tambat. May suka. Kor. Dali, dire kaon dire pansit ra man eh. Birthday ring koro day. Kadali aray. Hoy, dagkuan yung hungit be para makita na itong kinsay. Dagmag hungit. Smilos! Kalubat to, hindi ini. Oy, dapay na ka kuan dire ah. Kinaso no kuan. May quiz ba ginang uyaw ni sinasog eh. Ay, padala mo. Tanawon be. Tanaw na itong kadahungit. Toothpick lang. Dia malagi na lahi. Jollibee malagi ni. Nagpalahi man.